sa langit ang atong pinanggang Arsobispo sa Diocese sa Osamis, Archbishop Martin Humuad, ang atong Kura Paroko diri sa Dakbayan sa Oroquita, Monsignor Boy Naron. Salamat sa imong paghatag o kahigayunan sa provincial government sa Misamis Occidental nga himuong co-sponsor nining atong misa karon. Busa sa ngalan sa atong Vice Gobernador, board members o mga empleyado sa Kapitolyo nga majority karon ani adiri o sa mga katawhan sa Misamis Occidental, akong ipaabot kaninyo mga taga Oroquita ang atong kinasing-kasing nga pagbati og usa ka happy and successful Fiesta celebration. Ang mensahe ni Mayor Linwell Tataw og Undanon ang kalampusan o kalipay sa mga katawhan sa Dakbayan nining pag-celebrate sa whole week no kapistahan sa atong Dakbayan in honor sa mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario. Kitang taga Oroquitanhon kay gisulti naman ni Mayor nga pinagi sa usa ka resolution nila niadtong tuig 2022 gihimo man ninyo akong anak as adopted son of the city of Oroquita. Akong ipaabot kaninyo nga kita sa atong pagsaulog sa pista karon bulahan kayo kay una karon ang nagsaulog ang nag-officiate sa ato ang Santos nga misa ang ato gayong Arsobispo uban sa halos tanang kaparian sa probinsya ania karon diri ato siya pagpakan og pasalamatan. Ikaduha, with a successful celebration sa kalihukan sa Dakbayan. Just recently, napalayo kita sa Kataladman. Gani, ato mang nabati ang aftershock sa maong linog nga miigo dito sa probinsya sa Sugbo. Kaloy sa Dios sa tibok probinsya o sa Dakbayan sa Oroquita. Based on the reports, wala gyoy damage both sa property o sa kinabuhi sa tao. Atong pakpakan ang Ginoo sa pagprotekta niya kanato. Tinuod man adtong 2022 naagian kita og usa ka Kataladman ang shear line nga nahitabo sa atong probinsya and badly hit the city of Oroquita. Apan tungod sa atong panaghiusa o panagtinabangay uban usab sa pag-ampo sa mga katawhan o atong mga lideres sa simbahan, paspas ta naka-recover. O mga manggali usab hinungdan tungod sa suporta sa mga katawhan, local government units in other places nga gipaabot kanato ato usab gihimo ang pagtabang karon didto sa probinsya sa Sugbo sa lima ka upat ka lungsod ug usa ka dakbayan, the city of Bugo nga badly hit niadtong maong linog. Paabot na ni Monsignor Humuad ang kantidad atong kwarta
inyong buhis, no, atong gitabang ngadto sa mga nabiktima sa earthquake victims. O gawas sa atong pundo sa probinsya na 4.3 million, usab ang atong lokal nga partido, ang atong Asinso Pinoy nga girepresentahan ni Congressman Henry A. Puaminal Jr. migahin usab sa panalapi sa Asinso nga mihatag og 3.5 million 500,000 kada lungsod, no, og 1 million sa probinsya sa Cebu, plus midirekta pagayon og hatag og tag 20,000 pesos niadtong pamilya nga adunay nakalas nga kinabuhi sa maong So, tungod sa atong hiniusa nga pagampo, nalayo kita. Munang iyong ko, bulahan kita. O gani, karon ako naibawaan just lately nga ang pulong uro kita, no? Kanang uro, o matod pa sa sekretary sa Department of Science and Technology, daghan ba kunong bulawan diri sa dakbayan sa Orokita? Kay uro, bulawan man kana. So, naglisod ko dayon og tubag, pero akong nadumduman, wala man wala man tay gold mining dire. So, pag iyon ako wala, iya kong gitagaan og enlightenment. Nga kung wala manggaling mo sa maong bulawan, pero kamong mga katauhan, ang mga katauhan sa Orokita, maoy bulawan sa dakbayan. So, kita, no, tungod sa atong mithi, no, sa atong core values nga na ang panagtinabangay o panaghigugmaay. Ako lang sang tagaan ug usa ka quick reaction sa usa sa gipamahayag sa atong arsobispo, no, mahitungod sa talamak nga flood control corruption dito ang nahitabo karon sa atong nasod. Kita misamisnon, we join hand in hand with our church leaders and to all the people nga naglantaw sa katarong nga mao manggaling ang mensahe karon sa first reading, no, ang katarong, no, sa pagkundim niya ng maong I think the unprecedented corruption nga nahitabo sa atoang nasod. Pasalamat ako sa gipadayag sa atong arsobispo nga diri sa atoang probinsya, no, wala kaloy sa Dios sa atong administrasyon ang ghost project. Not only ghost project but also walay ghost delivery sa mga supplies and materials. Kay mogid ka na ang atong gi-adhere ang good governance. As a matter of fact, sa katarantaduhan, pardon me, Archbishop o Kaparian sa maong pamulong, nga gibuhat sa maong alagad sa gobyerno, sa maong flood control corruption. Kita karon diri sa dakbayan sa Orokita naapektuhan. Kay ngano man niadtong shear line calamity na wash out og naguba ang atong Layawan River. Ang Tabuk Sur o Tabuk Norte, grabe ibay-ubay ang pamilya nga nabiktima. Ang atong pundo sa local government, igo lang naghatag og tabang sa social services og duna magali infrastructure, igo lang pagtabang, pagsulba
sulbad sa mga irrigation dam nga naguba para ma-reoperate dayon. Ang pag-rehab sa maong Layawan River atong gipangayo sa gobyerno, national government, through the efforts of our Congressman Jason Almonte. Kay dili kaya og wala mahatag intuto sa national government, gihimong multi-year ang paghatag sa pundo. Nagsugod sa 2023, 2024 o 2025. Dayon wala pagid na mahuman kay batch by batch man ang pundo, kay kuno lagi tibuok Pilipinas man ang gigahinan sa pundo sa maong flood control. So o yun lang kita nga mo na gihatag kada tuig. So karong 2025 na ay nabutang karon diha pero dili pa makahuman, no? Naapay portion karon diha nga na ay nagpuyo nga kung simbako adunay kusog nga ulan o kusog nga hangin, no, delikado gihapon maapektuhan ang ilang panimalay. Kay ang maong sure protection, ang maong Layawan River Control wala pa man nahuman. Nganong niyon ko apektado ta? Kay ang effort sa atong Congressman Jason Almonte for 2026 nga mahuman ang maong river control tungod sa katarantaduhan nila dito, naghatag og policy ang national government nga sa 2026 walay flood control allocation, no? So nadamay in town ang atong proyekto nga tinarong og tinunod. So dili mahuman ang maong pag rehab sa maong river control. So usana ka epekto, no, sa katarantaduhan nga gibuhat sa atong mga alagad. Kauban nato kay naaman ta sa gobyerno. Ako mo inyong leader, no? Pero sakit kay nato pamation nga kitang nagbuhat sa matarong nga atong mahibawan na dungog ang binahutan nga dili maayo sa atong kauban sa pagpangalagad. Kusa ako mapasalamaton sa mga katawhan labi na karon sa dakbayan sa Oroquita nga tungod sa atong ligon nga panaghigugmaay, panagrespetuhay og sa atong matinud-anon nga pagpuyo, no, atong nakabot ang hinay-hinay nga pag-asinso sa ato ang probinsya, sa atong dakbayan, og mo hinungdan nga sa pagsaulog nato nining atong kapistahan karon tuiga nagmalipayon kita. Og tungod kay kita ang mga katawhan nagmalipayon, nasayod ko dili lang ang inyong gobernador, dili lang ang inyong provincial officials, ang atong mga congressman ang nagmalipayon, kauban usab ang atong leader sa simbahang Katoliko nagmalipayon nga naglantaw kanato nga nagbuhat og matarong og happy sa ato ang pagpaningkamot nga moasinso ang atong tagsa-tagsa kapamuyo. Daghang salamat, Osbon ko. Happy Fiesta mga Oroquitanhon.